Ano? Hindi mo wala ang cellphone, bay. Ready? Go! Again, represent justice! A punch for a punch. Duyax! Asa mo itong bataa to, oy? Ayaw, di ma. Duyax! Push ba? Hoy! Paminaw ba? Nabuang na ka na yung email ba? Sumukang papoy, awa na pildi noon ko. Bangon ya! Wala kailangan trabaho ba? Email na! Sumukang papoy? Ano man ba? Ikaw ba? Dagan kayong trabaho diri. Sige kang email. Kano kayo? Mabuang ka ng kalaki mo ba? Bukang Japon? Sahod na akong dalag Layla. Layla sa mata? Layla ka to, mahilotay niya? Grabe po ka ba? Dapat mo support ka sa kuwapa. Support ka ng email mo? Wala kailangan trabaho, mabuhat rin sa balay? Sukad ka ron ha? Makita ka ko magdula-dula ka email. Lagi, kanang cellphone mo, lambos ako ng cellphone mo ba? Grabe, si Papa yung masuporta ba? Pero, pospos ko rin mo, di ka maminaw ba? Mana eh? Bantag, di ko na yung paludan na. Load sa mong kagaral, pangugas na, nakakang trabaho na ha. Ayaw, di ma. Wala ka ko ha, bantay ni balik na ako, naghapin lang mga trabaho nung daw pamahuman, sige kang email. Uy, wala na si Papa. Karun, makabatak jugog email karun. Ayaw, di ma. Bay, karo kita si Papa diri. Email gida bay. Welcome to Mobile Legends! Ako, tank bill! Nagtanaw ko na ka-chokes bay. Itank bill niya. Kakaya kayo, di marutlan. Sugod na. Bailak rin. Push! Push ba? Grabe ninyo eh. Sunod na eh. Tank bill na ginako. Basig mids build ni. Ano? Hindi mo wala ang cellphone bay. Ready? Go! Again, represent justice! Ready? Go! Isungkas ko lang yun, oy. Asa ko kumangitag kalaban, oh? Adi basig dito sa unahan, bay. Wala may kalaban diri sa gold lane, oy. Ato sa kwan, bay. Explain. Hulo, naibab. Tama, magpalibil up sa ko. The gun represents justice! Dili di ka malutol sa kong tira-tira, ha? Gamitan di kag first skill, be. Fire! Atuan ako si Pakito sa explain. Sagot ako sa sagot, be. Tama ko palagi. Nasa explain si Pakito. Ako na siyang handbay. A punch for a punch. Ako sa first skillan, be. Para mo press, be. Ready? Go! Ang bataa to, gusto ko na ko panghugas. Wala manghugas, nagdula na po itong email ba? Uy, cool. Oh, unsa man sir? Ang imong anak nabuang sa email nasa krasada, nagdulag iyaha. Na, iresulta na gyud ang tirada ng sigdulag email. Lakaw ko nagduwa na pasig samtan pa to. Sige dong, salamat. Kul, pura kulo. Awa kul. Ikaw bata ka? Uli.